makita na mo. Ihaw ng ang papata tiri. Unsa? Ihaw na ho. Ihawon nimo? Halay Ginoo ko, ihawon mo kuno ala kita papa. Kaya nasuko na ka. Magpakita na ho tatiri. Hi guys, magandang hapon. Ako na po din si Reverse. Dagot ibabaw sa among opisina. Unsa ka nag-uwan lagi? Madugaling ka nakasilong ko na sa bus. Na. Wala ko makatkat ka nag-uwan. Unsa? Madugaling ka nakasilong pod ko. Pero matatalag sa ka nang paggamay. Unsa daha may sin. Gani ha ka arawon sa gag-uwan. Ta, resin to ah. Kanang sin. Mga nakipandong gani ha. Kaya naman kasagasaga. Sa karong taligsik na naman. Madalang kang hinay po. Dalaway siguro na Ginoo. Kay mapalik ko mga mag-upload. Sa mga pakitan guys. Na-rainbow. Oh guys. Na-rainbow. Ha? Kita mo? Di man maklaro. Di man maklaro rainbow. Ang balihog kami raro maklaro rainbow. Na guys. Na-rainbow. Ganaha ka ramang gasag-gasag-aguan. Diyan ka rin hinin ha. Nang gawas ag rainbow. Mga dyan tag dinamuan. Sakad-sakad karon papod ko kakita og rainbow. Anza oging imo lang masisang video na rin sa tubangan. Isa maklaro ka sa magaw. Og ma-upload na niya ang video muli na ko. Kaya na ko ipakita ni Eliana. Excited na ko. Unsay isang reaction. Kay naka-online lagi ko dari. Nami gisin sa messenger. Ang maguwang si Ate Alitz. Nagisin nga picture. Picture sa papa ni Eliana ug isang isuon. Ang pakiton si Eliana ug sa reaction. O makakita sa picture sa isang amahan. Ug isang isuon. Ang patanawon. Ang munsa siya. At ang ininjo ug sa reaction ni Eliana sa isang papa. Ang pakiton sa litrato. Sa mga tuon na po guys. Gabot sa bay. A few moments later. Hi guys! Danakos bay! Ang karata na ha! Ang karata na ha! Dato sa ibabaw! Kay... Diyan. Yang ni ka. Nagtukong-tuk ko po dato sa kuranan sa ipagkarata ng kong tansan. Itawag ko. Lagpo ng espiritu. Ipawali ko na kuno ko. Kaya nagpalami-lami mo ko na itong TikTok. Nagpalami-lami kong TikTok na eh. Kaya mag-signal sa arang karata ha. Isang kong tansan. Sa hanggang ngayon nindo gana guys. Nga si Eliana. Ang ipakita ni Eliana ang picture. Nagisin si Ate Ali gana sa ibabaw. Sa messenger. Picture sa ako ang Eliana amahan. Nang ipakita ni Eliana kung sa isang ka-istorya. Picture na ni ha. Isang amahan ba si Jonas? Dala na picture. Sa. Ay sa ilan, excited na tanaw si isang picture ko sa isang ama. Pero sa uno na ko na picture na eh. Mas katak day. Ada. Nada, mana imong papa. Sabay. Tara ko pas nanay. Ada marunong pong alianag na mata. Asa sanay? Marunong pong aliana. May pong apil. Kuhan mo na oh. Muna kong papa na kaysa man na nagkuhan. Kaysa man na. Karang bata, isip ko ng anak mo na imong isuon ko na nimuday ka na. Hala pareha mong naong day. Ha? Pareha mong naong sa isang isuon. Nga, nalipay ka. Pay. Mo na sa imong papa. Insa man mo makita mo. Insa may mong istorya. Anak ka pa. Ika. Hala. Anza ka rin po na. Imo ko nang igsuon. Naka-igsuon day. Kana mo na siya. Tanawa. Buwan ka tatiri. Ano man? Nabuha mo ko. Pareha magnaong. Na guys, para sila naong. Gamay ko may ah. Para sila naong sa isuon ni Ayana. Nga, mo nang isang amahan lagi.
Karang na nakapuwa na. Muna yung amahan. Kasi nga na. Papa Jonas. Nasa sa may ingan. Ni Papa Jonas. Di na ko. Di na ka? Pag na magpakita na ho. Nanood na dyan ka? Di nagazag ka, Niza. Nanood na ka? Nanood na ba lagi ka? Awa? Ano lagi? O manay, wa. Wa lagi. Lagi. Ay, lagi ata pakitaan. Ay, tala pakitaan. Lagi. Suri na. Aja pengawai. Suri na. Nah, dia Suri na. Suri. Is dia papa lagi? Iya, kasi mamahan. Hmm. Mau tuh, mama. Gusto ka nga makita. Gusto lagi? Tangatay pakitaan lagi. O, ito sagla. Dalam kanto ko nga mga tukong ta. Wa lagi siya mga lutay. Gusto pa sila nga ano kakita. Lagi. Kung ginoo ko. Sawa na ba ni? Loy lang sa riyan. Nadi lagi ray. Ato pakitaan tayo no. Ato pakitaan tayo. Aron. Tanawa ang picture oh. Letak kaya dali. Akan pagkawat ang cellphone. Ha? Buong na naho ron. Ngarang yung ibo, napangatak ka? Napungot ko nimo. Nga naman. Kaya napangat na ka na. Ipatanaw nung kasi picture. Yung mamahan. Naipicture yung papa. Pakaganay siya mong igsoon. Okay. Agpaparari mo yung ganahan. Oo, makita na ho. Ha? Baka magpakita na ho. Luod niya. Ikaw, Jonas! Papakita na laging Aliana, Sir Jonas. Papakita lang tao si mong anak, Sir. Abi ko, mali pa si Aliana. Nga makakita sa picture sa itang papa, o man di ay. Hilak man. Pareha lagi mong naong na, siya mong papa. Naman magpakita na ho, nay. Nga, pareha mong naong tanawa, dali. Nah, Lutoki kamu papa. Lutoki. Ini ada. Nas kuy di ay. Nah, gimana papa? Gimana lagi letukan? Tanaw kong kuy naman dari. Yung papa din nakamatanaw? Buong na ko. Nabang na ka? Kuy ra. Nang luod na ka? Kuy ra. Naluod na rin kung siya guys. Kuy laman hamas kuy. Ada na. Ha ba? O di adi ay. Sa kuy ra ko no. Nay, Mickey Mouse, nay. Naluod na ka day? Sa kuy ra itang kita na kagamingan mo kung sa kuy. Yung sama imong iingon ni kuy. Imong i-message ni kuy. Tadugdog mo ni. Ha? Tadugdog mo ni. Ina koy. Di man na mo tubag, naman na sir. Dari nakamatanas imong papa. Kitag Mickey Mouse, tatiri. Diyan magsilip daro. Tag Mickey Mouse. Diyan lang i-iris ni picture sa imong papa. Iris na na ha. Di nakamatanaw? Na. Miss Aliana. Nalood na sa Aliana. Di na dyan kuno siya. Di na sa matanaw siya amahan. Ate Ali! Nang hilak si Aliana nga nakakatas litrato. Di na kuno siya. Di na kuno sa mutanaw. Kanalood na. Luod ako ma. Nalood na kay dugay nung uli as Jonas no. Mickey Mouse gani nga, panawa ko. Mickey Mouse? Dami Mickey Mouse dia. Wah, Ya. makitaan nito tatiri. Di na makitaan tatiri. Kita bunan man. Nalood na gadyo ka day? Di na kamu kuasa bapak mo do? Kana? Kasama na? Namangod. Yung muna yung suon. Jawa ka na rin dyan na ito. Wah. Pareha mong naong no. Para silang naong na. Marapang alian ang kita manghud. Nja, kaniyong papa, naglood ka? Luod na. Luod ako pa. Naglood ako na siya lagi. Naglood na gazud. Gunawan ka pa. Matay mamatay man. Aga naman kusga. Imong kusgan og bunaw imong hinadyan. Kusgun. Kusgan imong bunaw yung papa. Na mamatay yung papa. Di na naman. Di naman.
Ihawog ang papanay. Ihawog ang papatatiri. Unsa? Ihawog na ako. Ihawon nimo? Halay Ginoo ko, ihawon na mo kuno ala kita papa. Kaya nasuko na ka. Magpakita na ako tatiri. Oh lagi. Nasama na ng picture day. Picture ng papa? Katabaan na. Ikaw kasaba la. Kau pa, wakang ka... Tak ka na ho, ha? Sa maot to, hilak mo sa Aliana. Nagkakitas picture. Ang nga nang sinaw, kaya ko hilamos. Sa maot to, si Aliana nang luod na gajud. Di na kuno siya. Sagdilaman o, guwa na yung papa Jonas kay. Daghama kay papa. Agay papa, ipag yung papa. Pala ka buok. Daghan. Bi ha be? Pagkablir. Sunod. Kaya, papairit. Sunod. Kateristun. Sunod pa. Ito na naman kay Papa Mag-o. Agi mo uyab sa ipong mamarya eh. Uyag mo pa pari katunan laman. Sugot ka di. Masugot. Masugot ako sa ate. Nga ginang papa katong imong uyab na karon nga bag-o. Mo na ko to itang papa.